Tulog, tulog, natulog ang among si Pajiljil. Sleepy ka, Jill? Ano man ang nalagkom naman po ni? Lami mong tulog dong. Bago magkukang ligo mo na siya, no? Lami dong, no? Basta makaligo dong, no? Hehe, nanay. Apil pag ka na sleep here, nay. O tanawa, o. Bag-ura kaligo. Siesta. Siesta. Hi, Gloria. Gloria. Ellie. Ellie. Ligo ta, Ellie. Oy. Pio. Sis Pio. Love, kuya. Love, kuya. Ila ni kuya. Lalaki man ni si Jill. Oh, ano na? Nasa na pud ka na bag-idong? Nasa na pud ka na bag-id? Ay, sapat ka kuya. Sweet brother. Sweet brother. Palangga kay nini ang mga manghod. Gagmay pa. Love, kuya. Love. Hello. Dalin kapagkalot ang among iring. Asa na pud ka na bag-idong? Yung tela. Nagkananig balhibo. Ako na ning labhan. Bajiljil. Ano po ni? Asa na po ni? Gloria. Tapa diri day. Kinibay ni siya si Gloria. Si Gloria la bandera. Muramog si tatay. Ayan sila Ariel. Unlanan mi. Tulog. Unlanan. Habol. Labanan na ninyong panapton, ging. Tulog sila. Nay, sira na. Didi sila nimo. Galabak ko. O, didi ko na siya, oh. Rena, didi ko na siya. Nahugaw na po di mong balhibo dong. Ano mo na dong? Matangtang ka na. Kat namang bilin sa pagkatrap niya mo sa mouse trap. Nagsuon ni silang upat. Ila na itong dagag orange. Kining dako is a boy. Boy manimale. Pero very sweet sa iyang mga igsuon. Getting. Gloria. Ay, Pio. Si Elio. Eli. Dapat ko siya. Ana. Oh. Tulog sila.
This is the mother. Kini ya son. Dayo next batch na food. Nagahugaw man ka dong. Then po kagalaglag dong. Di kagalaglag Jijil. Nasangit siya sa mousetrap. Nalagkit iyang balihibo. Giligo na ako. Nya napin napilin gamay lagkit. Nya nasag idagoy sa abog. Napilitan siya abog. Dil no. Doy among ulit jawo na pilit sa mousetrap. Hala, mujiti raja pun mi. Hala, si nanay tawon. Nanay Serena. Nabiyan na sila yung dito uban o. Very good sila. Naana siya space dire. Dili siya kay dili gud siya tapat siyang nanay. Where's Pia? Ha? Pia? As Pia? Pia. As Pia? Haligi mo diri sa atop. Haligi mo sa atop. Naara day si Pia. Kailan day kasi yung pangalan? Tuwa man day ka kananay. Pia. Paisa niya tamog planggana. Diri mo silong tani, oh. Diri na sila matulog. Usahay dito silong. May karton. Usahay diri. Pag adlawan, diri na sila magpundo. Hello, Gio. Pia. Lisa. Maming, pangaon mo. Siyem, kaunon. Kausan ako. Snack mo? Mga snack mo? Si Lisa, baling tulog, oh. Lisa. Snack mo. Ano, Meng? Ay. Come kami. Ngalumping na nang sin diha kaya mo gatulog sige. Ay, Pia. Kada Pia. Dili ka Pia. Gio. Kaon dia. Ameng. Ay na magtubig dito sa naog. Kuya, Kayal, what's your step? Hold tight. Watch your step. Stop. Kuya, ay, kami to nagpa-reserve 8:30, itawag ka Rose. Duha?
gym diri sa Spa. Lingkod siya. Lingkod siya, sir. Ay, asa man siya pwede? Ato na ang buying, sir. Ay, kidding nga doon kami. Daplin na mo ka. Dali mo sa daplin. Lingkura ni sila. Ah.